man na oh. Hiling magkaayo, mura magdato. Si madam, maniwag naman kaila sa kuha. Lex! Kuya! Dali, ragon mo! Sakon, manakon yun. Naman kita balika din sa mong mama. Wala di ba? Dali no? Watay ka maon diri. Kulot na si mama pa. Hindi tayo mag-asa ato eh. Antod ka ron. Wala naman ganun tao ni balik eh. Balitaan mo gud ako nga perti na daw niyang siksiha karon. Wala ni pag-asa siguro nga balikon ba ta? Lakaw na tanin niyo. Pero ba? Ay na mo pag-asa ito yung inahan. Tara. Ma, nag-aasar kami sa wala, ma. Ano? Pag-ilak! Asahan ba wala ang ilana? Mag-asa pa mo? Nga naman alagong ba ang iyong inahan? Pa, pasensya na ba? Sorry, nagod kayo ba? Ang mga tayo ah. Paita mangitag trabahante ron oy. Wa ba jud nako tong tabangan si Buy ba? Kini mo gud yang asawa gud. Gibiyaan mo gud niya yang bana. Unsa na kay kahimtang ato yang asawa ron. Di gid tong tatos laming ato ba. Wa jud sila ninto ka sandi. Tahod-tahod pa nila nga madam. Nga ako man ta ilang amo. Sinsan jud ka Buy, wa jud ko kabalik. Saon man, nadaot man yung sakyanan. Iampo lang nako to Boy. Nga mo balik ang imong asawa. Hala, patay. Manglimpyo pa man ikog shop. Lah, si Jingjing mana oh? Abi, papahan naman. Unsa kay gitrabahoan ani? Perti na magsiksiha. Patay. Isa na gid si Buy ani ba? Oh, napay nilakwan oh. Pinatuyok pa. Ala, murag padulong man diri. Sugaton ako be. Gaya na ko kabalik diri ah. Uy, musta nakato kong bana karon no? Hala, si boss man na oh. Hala, sugat man, ulawa uy. Mangutan na ra bitaw ko. Hoy, Jing, kumusta? Makagikan. Ay boss, mangutan na lang ta ko sa imuha ba. Ano ikaw na may nagbantay ra boss? Asa di si madam? Ay, si Sandy Jing. Katong itawag ninyong madam. Ako lang ipahawa. Kaya magod siya nagpahibalo, nga gipahawa mo. Ako lang gipahawa po na ko siya. Jing, ang imong bana ba? Kuha dito sa kuuma. Ato-ato. Pero tinatuluya ba? Maubaday boss. Salamat kayo po sa impormasyon. Nya, mato na ko boss. Sige.
Ay, ditamday ko mo trabaho, no? Testingan ko nag-apply si boss. Ay, boss, basig nangita kag tindira, ha? Di naman kung balik ang trabaho, God. Basig pwede ta ka-apply dira, boss. Total, wala na bitaw si madam. Nah, mauro yun naghiulat na ko, Jing ba? Nga na ay mga apply. Jing, pwede na ka magsugod ugma. Nalipay ko nga mubalik mo. Ay, salamat kay boss, ha? Ah, sige, boss. Magsugod ako ugma. Okay, Jing. Salamat kayo. Ha, ako na po'y madam. Sana kayo naitabo atong madam karon. Feeling ba kayo itong dato? Hala, kinsa man na, oh? Aha, ang wala, meron na. Ang meron, wala na. Siksik, mura na ngayon. Feeling, magkaayo. Mura magdato. Thank you kay boss. Ako na dyan makapuli ka, madam. Yes. Yapag-yapag naman ng bihana ni. Taog ko na ko, bi. Hoy, ang si magagyaw-yaw diha. Ikaw ra isa. Napay suot ko. Mura naghubo. Uy, si madam, maniwa naman kaila sa kuan. Minaway pa. Diya, di na siya nagpuyo. Duulo na ko, bi. Hoy, ni Duol. Bantay ka ron. Madam, ano ka kaila sa kuan? Isa maka. Disturbo kay ka. Nagkaon ko direk. Ako ba to si Jingjing? Trabahante ni mo sa una. Hoy, maot ka ito. Ay sik piniling diha. Yes, madam. Uya, ano inaamaw naman ni. Dam, ako to imong gipahawa. Si Jingjing eh. Hoy, paghilom. Kalusya nga to. Ito padunggaan ang pangalana. Mautoy nakaputbol sa kuha. Ayaw mo pag-away. Ito amang kate. Hoy, otro pod ka. Kakulot ra ng agi nimo. Kaapay si Nina. Parting hiluha. Murag taig. Ango-ango naman siguro ka, dam. Pati mo agi diri ay mo namang patulan. Hoy, babae nga sexy, nga wa ka abroad. Paghilom diha, naapay bilbilo, kalugwat. Hoy, dam, ay pag inana, isa walang wala na ka. Maot kay pugong batasan. Ay paghilak-hilak ya, dam. Kay kulang pa na sa gibuhat nimo sa una sa mua. Asa kumbra? Asa kumbra? Asa kumbra? Naluuya naman dahil dam. Nabughatingag naman ka. Tagaan taga-kwarta bi. Ilingan ta ka. Uyan mo, uy. Lord, pasaylo ako, Lord. Nabungbuang naman din si madam. Mula kaon ako, bi. Basig makasala pa ko. Huwag mo pansinin ang naninira sa'yo. Basta't alam mo lang na tama ang ginagawa mo.